Tanan. O muna akong kuyo karon si Brother Yan, si Brother Daniel, si Pastor Rene. So ako po dito, mga igsoon gid mga igsoon nga mga magbubuhat. Ang among buhaton karon mutungas mi sa bukid. Among ipakita sa inyo ha ang among pagabuhaton. Nami kuan dito, nami dakpon. O magsubay mig sapa. Kuyog mo na mo igsoon. Kita atong agyanan. Kita na to mga okay, mo ni ang ato ang kuan, mo ni ato ang agian karon. Anang dapit. So mo ni ang lugar Lumpunid. Agitag suba langoy. Agi tag suba daw, langoy daw. Okay, padayon ta. So mo to si Brother Rene. Mo ni ang ato ang tour guide karon. Paingon ta dito sa kuan, sa bukid, dito sa babaw. Bukid ng Muyong. Muna akong mga kuyog Okay. Muna karon. Nindot ni among gibuhat mga kaigsuunan kay ihawan daw mi ni Brother Rene o kuan. Manok tinibuok dayon halang-halang. O dayon napagid siya giingon nga manghuha pa daw mi og kanang butong. Siya pagay mo katkat. Nga naka nindot ang mga Kristohanon mga kaigsuonan samtang nagapadayon sa pagpamuhat sa Ginoo. So mingaw pud mi ani niya. Mo nang i-enjoy namo ang amuang panahon nga nagkakuyog mi. So sabay lang muna mo igsuon. Pakita mi sa sunod na tong pagabuhaton. Ikaduhan na ning sapa. Mga gitabok. Anindo to? Mo ni ang among tour guide. Video ko kanang huldi. Muna si Juan, Pastor Rene, Pastor Daniel. Ka. Nalagat utong tutok ba? Philip Salvador. Hay kayo. Ang tawa. Hay kayo. Muna si Pastor Daniel kani, si Pastor Dexter Puhon. Mahimo ni siyang Juan, mahimo ni siyang lagad sa Ginoo. Kanang may sin diha sa babaw mga kaigsuunan, akong kanang itudlo nako. Kato, mao na diha ang among adtuon karon. So kuyog mo na mo. Ang bana-bana naman, ngit-ngit naman may maabot dito. So, dire rata karon. Dire rata taman mga kaigsuon. Dire rata taman mag-video. Taman sa kanang mo aksyon na ngit-ngit. Ay, gagawag ka. So, kani mo ikuan yun. Kani mo visitation nga grabe kanindot. Kaya ang among verse man, unang Korinto 15:58, mo ni. Mo ni ang among gibuhat. Your labor is not in vain. Amen. Sige. Update rami mga kaigsuonan, taud-taud. Mga igsuon, nayanda ka kung manghod, nabot pasabot natumba siya gamay ba? Unsay may kasultian? Brother yan. Natumba apan nimbangon. Nabali apan wala madugmok. Enjoy lang buluhaton. Mga igsoon, salamat kayo. Patayin ka, wala pa may naabot. Iyang gikuan mga kaigsuonan ang iyang kabayo. Iyang itugway. Uban sa tabang ni Lord. I-bless na nga ito igsoon uban sa pagkamakugihon diya sa pag-alagad. Sa gihapon, dul-dul na may katong balaya. Ayun nakita nga naisin. Uy, hayag ra pero ngit-ngit na ba? Mo to yung mga tuan ron. Na. Pero kung hayag itong nakita niyo, mas hayag ang kaugmao na nila. Amen. Mas bali na siya. Mga igsoon. Bisan o gabi gibirahan gyud. Mo ni ang kuan, butong. Walang paghihirap na dinaranas. Salamat sa atong mga kuan, sa syudad igsuon. Sipinta na. Laygon ang Ginoo sa tanang panahon sa atong kinabuhi.
Kinsa maghatag na tog verse? Usa lang? Usa lang kasi kuan siguro pastor ini. Kana ang mga pastor ay kumuna kaning pastor. Ang di daw pastor, ang mga pastor pohon si Brother yan di ay. Sige, Brother yan sa verse ni Brother yan. 23. Unsa may gingon dito? Bisag unsa inyong buhaton mahatag kini sa kinasing-kasing sa mga gibuhaton nga kini alang sa Dios ug dili para sa tao. Amen. Woo, praise the Lord. Mga igsuon. Grabe atong igsuon oh. Ya pag yung may gibuhatan og kutsara. Yang oras na to karon mga kaigsuonan na nada sa kuan. Alas 6. Raw. Ha? Ayo ba? Kani mo si Brani nagkalingaw na siya kuan. Ay apple birthday. Wala na nato Ah. Okay. Oh. Ha? Oh, sige po. Balayan ta mga kaigsuonan. Naabot na mi karon sa kuan sa balay sa Dios. O diin gipahimutang usab ang atong igsuon si pastor ini. Tapos si Brother Daniel nag-andam naglamas, Brother Daniel ganina. Oh. Unya nakadakop na mi og manok. Dayon nagatak-ang nami dito mga kaigsuonan. Oh, hurot na. Si Brother Daniel may kay mo ihaw. Tama.